Bay, dali mo ba? Ano, istorya, dali mo. Ato taguan chanilas ni Bulan. Ano ba chanilas? Asit chanilas. Ay, magsabong Bulan to ya. Tara, gula para di makita. Asa na to sila? Tumalaga. Andre? Oy! Asa mo? Oy! Ate, asa man to sila? Oy! Ato tanan niyo bay. Lala. Apa mi ay? Ate ni nay. Nago ko. Ha? Niya ni sila? Ate kung sa posto ay. Ate mo ko nilata ko. Ate mo na ko butang ay. Oh no. Ate mo dai. Wala na sila na ko sila. Ano mo dai? Ano ni pala sa kay? Mama lagi. Ano mo dala ko ba? Sila si Bulantoy. Kaloy na pala. Kita na ko lalas. Di ka wala lagi. Kita na gawa na to. Magpalililas lagi ko tata lagi. Wanda na nagawa lagi. Nawala mo lagi. Bay, ato tayo uli ang chinilas ni Bulantoy, bay. Ningon ba ito siya nung Berbahal pa to siya. Parehas siya tatay. Ayaw, oy. Bayo tayo mamatay. Wala na to. Subok kita muna. Ayaw. Bahala mo sa... Basta kami amo tatay. Amo tayo ulit, bay. Ayaw lagi. Mamatay. Napala yung tatay rin na. Bukray niyo tag. Nagkuhato na ko nilas lagi. Magpalililas lagi ko lahat tatay lagi. Sige, ato na yung uloy. Magparehas ito siyang tatay niya. Ano? Magpalililas lagi ko tatay lagi. Sige lang. Chanilasan na na. Sige lang. Magpalililas lagi ko tatay lagi. Lagi magpalililas lagi ko tatay lagi. Gano'n di Bulantoy? Gano'n magkapreso ka sa mong tatay? Unsa di gibuhat sa mong tatay Bulantoy? Gikawat pa diyang chanilas. Unya? Ni uli siya nagtinyael. Hoy, Bulantoy!